Gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili, o gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya musinggit, ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo. Nagtawag kanimo, aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan. Uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikang kahayag sa kanasuran. Aron pagpabukas sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod.
gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya ug nagbuhat sa matarong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayon niya ang tanang giyawaan. Kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanim. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaw ni Kao. Unya miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mobunyag kaniya si Juan. Siya miingon, ako ang angay mong bunyagan. Apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini, kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Sa pagkahuman gayud og bunyag kang Jesus, mihaw-as siya sa tubig. Unya miabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo.